So, hello, what's up mga ka-idol? Naami diri sa Luok, Malabuyok. Nagsuroy-suroy mi kay nangita san mi og lumboy. Layo kay mi pinangita og lumboy ha. Pero diri gyud mi na nagpuyo sa una, Luok, Malabuyok. Diri balik na mo diri kay daghang kuno kay lumboy diri. Woo! Puyo kang akong igsuon. Sus! Tara! Ay, nagmandang na. Mga lumboy. So, hinay mi diri kay Raproad kayo. Maninaog na lang mi kay Raproad man. Pero, okay raman kay tagsara mi ka ari diri ba? Sa among gipuyan sa una. Luok, Malabuyok. Nya katong mga classmate ako sa una, nang daga naman sila, bit-bit tag mga anay, uban. Sila ningagi. Hasa di ba ka? Kada makaon ay piyon. Kakatong tabliya. Bolang anong tabliya na. Piyon na to sigutan. So, karon may kabalik diri, ngita mig lumboy. Dera. Ha? Teko puha na nako eh. Ano to malay? Masot mo lay. Ang usa nanguha og kuan. Lumboy. Lumboy ha. Puha ng lumboy. Puyang tangas eh. Ilang kay at least naabot mi diri ba. Okay. Yaw na rin rin. Tulo mi kabok diri nagbiyahe kay dasad sa rugti sa motor ba. Ay para muligon-ligon ba. Mga lumboy niyo. Wala pa kay bunga uban no. Dito sa babaw gro ko sudahang bunga. Kabalik-balik kita mi diri. Rocker. Sorry mi siya. Sa una dia kita puyo sa una no. Kanda kong balay ba. Lugaya na to no. Dre mi puyo sa una guys. Kanda kong balay guys. Kana. Pwede sa una. Ha? Kana. Tambraya. Kana. Mo na gipuy-an mo sa una. Oy. Suray. Suray gani. Ano gipuy-an mo sa una. Dia ito. Puyo sa una. Karon taon na. Pila na ka years. Ato to lang. Atas. Ato pamisyonahan mga ka-idol eh. Amo suri-suroy ba? Suri-suroy kay pila ka tuig wa ta ka suroy sa tong gipuy-an sa una. So mga idol.